Ay guys, majong buntag nito tanan, majong oras. Karong day alas 4:15 diri sa Pilipinas sa sayong kabuntagon. Majong oras diha sa kalibutan sa tanang nga mabuti niyang Sibya. This is so Paulo, welcome back to my channel. Kumusta naman mo tanan guys? Simana ko kakapin wa ka vlog kay day mga kabilinggan sa kinabuhi, day mga gisulbad ginagmay. Kasi aging simana da po gipamatis lawas nung ko ganay mag-vlog kay nagsagol naghang emotions, nagmix na. Sa tanang nangumusta na sa daghang atong salamat ng labi natong kanunay mo sinas messenger mangumusta. Naansara ko. Sa katupong nagpangita na nga di maka-messenger na nga nagatang ra na sa vlog. Okay ra ko, daghang salamat sa inyong kanunay nga pagtimbaya sa channel. Nabinta na okay na ko. Pero na guys, kapanaw leg siguro ni sa katong sa pasilanat ba nga bakagang wait. Pero nakaligo na ko. Guys, kumusta naman mong tanan? Sana may balita sa inyong mga pagkinabuhin at pantanga namo kanunay sa mga maadjong panglawas ug sa maadjong pagkabutang sa kinabuhi. Ug shoutout ko inyong tanan labi na tong kanunay nga nagatang radyo na. Pasensya, ug daghang salamat nga wasa ko naka-vlog kay naglibog og hang ugas kay mabugit daghang da sa gipang sulbad. Wa ko ka content, wa ko maadjong kuan ba. Karon day guys, sa tanan-tanan diha labi na tong hilig sa circle of friends, dito mo angay kumpiyansa nga sa imong mga plano sa imong mga friends nga ning katawa diha nimo na nimo sa imong palibot di dahil tanan nga ituring jud ka nga friends na jud may tabo nga nay fake labi na bitaw mag-share ka sa imong plano sa kinabuhi dawa kay kalibutan nga ang imong plano mo trying hard dahil sila aron ilahang kang unhan aron guys di ra kay karon na rin nahitabo na pa din sa una sa kato bitong nakabasa na kanunay nga si kugdam og has mo na dai ni na reveal na jud na jud nakuha nga katulad yung pagdamgo ng haghas ang idea ko magamping pero tingad lagi kay kanilagi pang bisay nga nira kog dagway kamo man pug ko magampo ara tong gipalabay giampo ra na pero karon nahitabo na jet nga mao manahubad na raghang damgo nahitabo na nga anday si mahitabo nga sa imong adlaw-adlaw nga kuan wala ka kaybaw nga sara day pod sa imong gishiran sa imong mga plano sa kinabuhi nga gusto day pod nga makigkompetensya nimo pero ako guys wa jud ko nakipagkompetensya bisag gamay. Pati nga na lamang ko na ingana na, di mo buhat nagdi maadyo ba. Aron lang dyan makakompetensya na makalamang. Pero bisa gamay, harang gihangad sa Ginoo nga ingana. Kaya ako wadyo ko nakipagkompetensya. Di ra kay karon na nga, di ra kay karon na nga oras na nga nahitabo nga na ingana. Kaya ako nagdahom nga ingana kay. Ako, gikan sa gagmayng butang og mahimo, kamao ko mo respeto kay di ko gusto og tarantaduhon ko kay lahi ko. Pagli kay jud ko, kanang maitak bitaw ko guys, kay di ko kapugang. Karon ang sarong pitsa ha. October 25 din guys nga gahapon October 24 mark my calendar jet nga di jud na makalimtan nga panghitabo sa katong uban nga nakanunay sa Facebook nakakita siguro nakakita mo nga naingato ko pero na grabe jud guys wadyo ko kapagang sa mura ko bungkag ba matong aron makapahungaw ko pero wadyo ko kahinumdum nga ingato na dayang nabuhat grabe jud guys tungod sang kay ubos nga wa ko respetuha ba bisag mingan sila gamay ra kunong butang pero respeto may gipag kuanda ni ba respeto mo ay atong gistoryahan kaya ko di ko nga na bisag gamay wagali ko ni himog daotan ug mahimo pagani ug unsay naa ho gusto pud ko nga mo share pud ko nila kay di ko gusto inag daotan ko ako gihimong maot ug mahimo pagani ug unsay naa dari ma-sharean pud sila pero tungod laman kay nag-share ko plano nga nakoy plano nga ingana kami sundoy plano na sukad pa sa una sa ako kaulig buhol kay buwan na si dagan sa yung plano. Tungod kay kumpiyansa na ko share kay mao lagi. Nagkadugtong nagamong tinaingay nga na pero ako nagdahom nga. Tungod na sa ijang gusto ni jag unhan ko. Gusto ni jag sulutong nagang plano ning buhat ug daotan. Nagaingon nga that's why ug magba na jud imong sali guys di na pwede balik kay gahapon tungod sang kay ubos. Aras sang gi confront ni storya kog tarong nga anong nabuhat wa ko tubag tarong. Rasa kami nus ba. Tungod sang kapungat ni uli ko dari sa bahay pero nagpagam ko nga makaistorya ko ni jag sakit. Uli ko dari sa bahay wa ko kahinumdum nga nakamot day naghang daw nga bildo. Naghang pad guys na napala si Jehubag pero naghat compress na ko gahapon. Inini tubig ang ikwas la bakara. Pero maulian kay sana sa naalihaw-hawan ako sa nawaswasan ako. Kaya ako nakahinumdum. Ngising
na kuan na ginimbati na kog kasakit kaysa katong nahitabo nga to ko kabantay nga na pagsa day nahagjahong sa na kuan ako na waswasan na tingan ko na sakitan ako unsa aghang jahong na nagkatag nagbildo da saog mga giniingan guys nga remembrance ito na nga to kay di ko gusto maitik lagi ko kanabitang sobraan ako sa kay ubos kay di ko kapugong jadi ra jud na may time nga nagingana harang gipalabay kay gagmay ra man pud nga hinangdan pero gahapon mas grabe man jud nahitabo kay wanan mo jud ko kasang ko galingan kay respetuhay nila man unta ba kay pila ka buwan sa pagbalik na dari mura na may darig igsuon sa ingana ansay naa namang open ako may abas ko kay sa habang kaadyo ning buhat ba kog dagatan nga nung inganaan ko pero pangadlaman kay ningan siya undoy na nga pasagda na laman paabas na laman mi kami na lamay mo adjust total di man pagkawala na mga kuan tabang na lamang kuno na mo ilang gibuhat sabagay okay ra man to na bisan pag ilaan tanan nagahalaman nga respeto ba respetuhay ba kay nara man ko dares bahay pwede ra man ko istoryahon ug nga na ug saan ug gamitan pa ba to namo ja gilabay-labajan na jud ko unsa nay nga na nagdahitabo na kirat lamang jud ko gahapon nga pagkuan pa na mo pay pagkahibaw na nga nay nga na di ay nga tungod ra sa nga nga butang tungod kay gusto ni makuha nga maunhan ko ni sa ahang plano yung buhat nagdi maadyo okay man ang tato ug ni istorya pagkuan ug gamitan pa nila kay kahibaw man jud sila nga gamitan pa jud namot kay wa kami kahuman dari pero karon guys sana na lamang ilit go anahan na lamang ilipaptanan sa Ginoo kay sa tumampas undoy saan ka pungat ako man pay nasakitan wawang po kay ako ra gansi may giingan nga hila pa karon pero naay Ginoo nagtan-o ug say nahitabo pero aga ko di ra ba dyan na mapaganingan na every drop of tears count sa ba tinanaha to doon pero kay badyo ko nga Ginoo madyo na kadyo na di na sa mo pasagad naingato ra man pug ko tungod pod sa ilang gibuhat kay tawo ra pug ko di ba di pwede nga og tanan na lamang dyan kay ubos di na mo ipagawas sa tao nga nimbuhat nag-ingana pasensyahan na lamang ta kay unsa man ko sa una ka maadyo di na mao karon nanay ka usaban kay pila na ka times nga ingana bisag halatong gipalabay pero nag-observe ko ug unsa jud man kamo guys aware jud mo tanan sa tao sa inyong palibot kay di jud tanan nga inyong saligan na ning kuani mo ada pa uban nga trying hard pud para lang makalamang ba pero at least di ako may nagbuhat og ngana atong ang gibuhat kay nga to nagpahungar ako sang kay ubos kay sa tanan-tanan man nga ang kaadyo diyan mao ra dito makaguba sa ahang pagsalig mao tong hapon guys amtang nagtapo ko sa mga pusa nga bildo nagsige kog hilak ngina nga mao ni isa sa ang ipakita nga once nga mabuak na ang bildo murag trust ra na nga mabuak na salig di na dyan na pwede balik pa unang mas paborhin una kay ilang mga gusto nga makuha raaw di na nila mahimo kay na naman ko'y gap para dyan ay angay kuanan once nga ko'y mapuno hindi na ko kakuan hindi nga distance myself dyan kay sabi nag-inga ng toxic so smara ba dyan ay kaaginan nga mangita kong paagi nga makalikay ko na dyan hinoy maabot nga panahon nga tagaan dyan kong sayan nga maglikay na dyan hinong ko i-share ako ninyo guys kay gusto po ko nga maaliw-hawanan na gibati kay ba ko na adyo mo tambag na diha makabasa dyo ko mensahe nga maadyo pero kahapon palawan pagkahuman nga na alihaw-hawan ko nagluhod ko dari naghilak ko kay ba ko nga nasadya po ko kay nagpadag ko sang gibati pero tawra po ko ako kapag pero kay ba ag labi makagagam og sa hinungdan kay tawra po ko di ko sisos nga bisag gitrahidora na nagpaabos sa gihapon nagiingan nga tawra ta makasa ang tao to nga dapat sa tao kay bisag mingan sila gamay ratong butang pero agis gutan dani pagsalig og respeto man nga na di ay hawa na di respetuhay sila rin himuhat na hindi ko ka magdumot pero kamao na kumuli kay og ingana kay hindi ko gusto nga mausog pa magrabihan paghitabo da guys katong das mga ni aging vlog na katuning komento gan sa dayang problema sa kinabuhi amo-amo ra man na guys nasolbar da ba hinon pod pero ginhalan po ko sa inyo mga pagampo guys anta padado ng malinaw diba ning kinabuhi bisag ingani nga ta ultimo ratang kutong lupa man kuno matud pa nila ultimo ratang alipin timawa og alipin pero ang ingani man jud naman jud moabot sang kinabuhi nga na jay tao nga masuya jud bawa jud na natudua bawa nga lang ka jud man ang tapo ko abusado
Nga ingan nila man ang tapog ko. Gawa ko nagdahom nga na nga na. Sabagay, iskutan hinoon pong panit guys. Bisang pag kalihang panit, bisang pag kaliman ni pila-pila no kaitom. Dito siya makalamang. Dito guys, ako ba ko nakipagkompetensya ba? Pero tungod naman na itong nagibag ang salig. Wala na kong kuan. Gana. Kasi tanan-tanan ba na kaadyon sa ano nilang buhatan magaba lang magamang pagka pinagsamahan. Yun na naman dyan kanihan doon sa mga pasagdan na naman dyan na okay naman ito na kuan naman ko nagpahunga doon ko sa gibati. Ayan. Okay. Mas madyo man hinong kuno pa ding ikaw makatabang kaysa ikaw may tabangan. Nang kinahanglan na gadget ta mag-amping, magdubli amping na gadget kay. Ug mahimog na kay plano ug mahimo. Imo-imo na laman. Kamo na lamang kanang nasud sa imong bayan mo na lamang imong shiran-shiran. Kay arong may tabong inga na malikadan. Say na jud nga sa pagdinamgo-damgo na hag mga has, mao man di ay nga naghas na rasang atubangan naras palibot. Kay mao man di tinilban di jud naras palibot. Aura pug ko, na ko'y karapatan ng mahiubos, na ko'y karapatan ng magpahungal sa gibati, di ba? Sa katungingan nga, kuan, anong wa pa kuno kumuha to nila, titsalit og nito reverse. Dapat sila mga consequences, guys, na pitaghang kuan. Consequences, mo nang sa katong nakasabot na, sa katong nakaibawagan sa hinungdan. Kaya bawa na mo, daghang katong salamat sa pagsabot sa ug sa inyong tambag na. At salamat mo kakuan kay, naradjud gyapon panahon nga mo abot ag gyapon ko dito. Manigaingan nga, adyo mo kahusga ugan sa hinungdan kay wa mo kahibaw. Di mo angay mo husga. Das mga ningagi guys, tas na rin po kog adlaw nga ako ka-vlog. Si mana nakapin pila naka-days kay last na hang upload. Kano sa ba to? 9 days ago na di ay. 10 days na. Itong last na upload. Nag-live din doon sundoy. Lali na ni hapon, Domingo to. Diya, pila na ni ka-vlog na nga pa na kuha ni. Pila di kay. Wala lagi po ko nag-download guys. Matunga sa po ko upload. Kaya mo ko ganahin mag-vlog mo nang basta lamang ko ang kuha load. Kaya mo po ko nag-upload. Na shoutout dahil ko ni Ate Sherry kaya itong alright. Hanggang salamat sa imong kamaadyo na hangog. Hanggang salamat sa imong pagsabot. Labi na og na ko yang sa kinabuhi. Hanggang salamat I love you and God bless you all always. Ang pimo kanunay dia kay magkita patapuhon. Nag-counting man sugot og ano sa mo makauli pohon. Ya sa nadugang na nga bagong subscribers hanggang salamat. Nadugangan ko og ako ka subscribers guys bisag simana na ko kapin nga mag-upload. Hanggang salamat. Sa mga silent viewers diha, sugod na mo comment kay arong mo manotis dya kay katunaw-utan nagkuan sang rapol guys, wa pala dula-dula pa ta guys, mungkin na lang pagdudaghan nga subscribers para makarapol ta, pero hana nang giandaman guys para ninyo para makapahalip ko nindo labi na tong kanunay update sa comment sang vlog dya sa katong niingan nga sa ni to Andre, shout out Andre Tubo nga nakay allergy inom og si Teresine taga Bayugan City ko. Ganito salamat Andre Tubo regards ko sa imong pamilya ug sa imong mga silingan diha anak tanga madugangan ag mananasang vlog. Na karon po hong holidays guys, basig maka-vlog ko nga naa sundoy kay kung sila duty pila ka dam ng holidays. Nga salamat labi na sa katong kanunay pangumusta na og kanunay timbaya sa channel. Natang di mo mulabad. Shout out sa Greg Alipala. God bless you also sa jumping pamundiha sa Canada. Og ni Cherry Mikatubay. Hi ma'am Cherry Midahan itong salamat. Amping pamundiha kanunay ma'am. Ni ma'am Jocelyn yung nga napod kanunay ang ibid panjad nga kinatagasan ka sa mga comments ng vlog. Dagan katong salamat ma'am Jocelyn nyo. Amping mo sa inyong kahimutangan. Og ni Ate Isabelita Bibastik mo naman mo diha di mo mulit kay kuan mo kuno pista mo kuno antikira.
Sir Ronron, shout out Sir Ronron, kumusta naman mo diha sir? Kadong salamat amping pud mo kanunay diha. Hello Mami Los Mias. Ni Ma'am Leonora Kismundo. Shout out ko ni mo Ma'am Leonora Kismundo kung asa man karon dapita amping mo diha kanunay ma'am. Napadya daghang konsekwensya sa kinabuhi ma'am maong pakukangato dito. Hello Ate Carmen Saklote, kumusta naman mo diha te? Sir Marcelo Castañares. Mampili sa taghapog ni Inday Jan Margaret Aying. Hey day, kumusta man mo diha amping mo kanunay. Diyan talabunog masa dito masa dito itong shout out karong video ha, masa itong video guys kay gusto ra pud ko nga maka-share ko sa ang gibati. Ang ipakita ninyo sa tumoy aghang na dugmot nga dahong pero wa dito na tudyo kay nakalimot ko tungod sang kay ubos nang ngit-ngit agang pananaw. Ay uli na gapon nga sa amin nagkonpunta sa ang silingan nga wa kun dito bagag maadyo mo kami sa sinaha ba. Uli na lang dito kay di ko gusto ato ko ni maka mga istorya. Uli na o kabantay nga nang hugasay ko. Dagto na nga tungod sang kapuan na kumot din nagjahong. O may mo po ko nasamad guys, sa tingaran ko pagkaman kay nanakit lagi, nanabunag ra siya. Kung ganahag, sa pagkasa nakagamay butangan dya, tamakan ko, di ko respetuhon dya, wa ko'y gibuhat na dautan mo, naingato ko, pero gamot ko nga, hindi ko maabot sa ingato nga punto. Bisan pumingan sila, sayang ang pag-ampo-ampo na maragi hapon. Siyempre, tao ragod ko. Hindi ko perfecto. Dapat pa nangalidyo ko perfecto. Mo nang ang napit sa tao makahimo pagkagsa kay natural liman pagka makapagang labi nag pila nakahigayon na hitabo nga ingana. Diya guys, masat kayo itong video ron. Diya, sa katong nakasabot. Dagang salamat. Sa katong nakarelate sa ahang kuan nga. Hindi ka nga imusalig sa tanang tao sa imong palibot. Okay, naday pa uban nga maadyo sa imong katawa. Pero lahi na day plano nga gibuhat para nimo. Naman na to. Bye bye. See you again on my next vlog.